Walay nabantayan nga daotang panahon o bagyo ang pag-asa karong simanaha ug sa mosunod pa nga mga adlaw. Apan padayong mupasulabi ang nagkalain-laing weather systems. Shearline pagihapon ang nakaapekto sa eastern sections sa southern Luzon ug Visayas samtang amihan usab ang masinati sa nahabiling bahin sa Luzon. Tungod gihapon sa amihan, padayong mabatyagan ang bugnaw nga panahon sa halapad nga bahin sa Luzon. Natala sa Baguio City ang labing tugnaw nga temperatura karong adlaw nga miubos sa 14.8 degrees Celsius. Ana usab sa 15.2 degrees Celsius ang La Trinidad, Benguet. Subay sa kasayuran sa Metro Weather, katagatag nga pag-uwan ang masinati sa Samar ug Leyte provinces. Masinati usab ang kusog nga pag-uwan ilabi na sa Eastern Samar. May higayon usab nga uwanon ang nahabiling bahin sa nasod.